Hi everyone or every bugan, mga pink o bugan. So karong adlaw ang video is naabot yun mi diri sa kabagnutan, no? Kay murag diri yun mi mag-breakfast and murag medyo naudtuhan mi but okay pa man, murag pamahaw pa jud ni siya. Kay murag wala pa ampoy alas 9. So pamahaw pa jud ni siya. So mao to. Bongga kay ang view diri ali na. So I am with Devon. Hi Von. Hi. Wow. Ma'am Wellin, Winston. Oh, fresh kaday and Katrina. Tanawan ninyo ang view like naadjud mi diri sa kilid sa unsa ni sapa. Ha? So naadjud mi diri sa kilid sa sapa and tanawa like hadlok po jud kaayo kay basig magka-landslide diri pinakalit. Diyos ko, kaswerte ba sa ubos nga dito ko mahulog. So napadjud mi dalang mga portable nga lutuanan. Ayan. Of course, ang among lutuon. Ayan, na ice candy for sale. Kigiram ra mong gudyo na ako ni sa akong igagaws. Mabala na jud nato no kung unsa jud sulod ani nga atong lutuon karon for our breakfast. Ayan. Thank you so much to Virginia Food for these frozen products. Ayan, pork tocino, chorizo de Cebu, mga hot dogs, sausage, longganisa, ayan, Diyos ko, kadaghan ba ani? Tinapay honey cured bacon. Tapos syempre, napos lagi padala nga mga canned goods. Luncheon meat, mga beef loaf, tapos corned beef. And like daghan jud kaayo, so mabusog jud mi ani ron. And then apoy Virginia sunflower cooking oil. Syempre, paunsa ni maluto kung may mantika. Ay, mantika na lang sana ipuga. Syempre, napod mi mga dala mga lamas, pero gislice na mo daan dito para inigabot diri magluto na lang po jud mi. And of course, I'm gonna wear apron from Virginia Food. Ayan, pak, aron di mapigis na ng mantika atong pink at yan. Oh, lami ning longganisa. Ayan. Mag-bacon po dai. Ayan. Oh my God, you can really see. Wow, you can really see. Henry, see. Makita dyan yung mga red kayang meat. So, marag yung bagong ihaw pa. Marag gatingog pa ang baboy sa sulod. Yati mga gatingog pa ang baboy. Ano? I forgot. Ito kay marag kung nga lang fried. Ay, pwede naman nga ipatong rasyo dira. Ay no, what yung mga pagka-gloves. So, okay ra pod kami ra may mga on, wa may senador nga amo ang gi-preparan diri. Nag-sanitizer ko dyan. Nag-sanitize sila mga kamot ha before sila nagkuan-anan ang hugas mas. Oh, ayan, bongga kay nahulog na. Laban pa itong mga pa-umbrella diha nga side. So, kailangan na magpayong kay medyo init na jud kay marag unsa ba. Dahil pa ni Tay. Oh, kana. Dax Uy, 7 inches kasi yan. Uy. Mura naman katong sa YouTube nga gabuhat og mga balay. Katong gahakot og mga tubig nga asa ba naabot. Magtaka si Vincent sa malikod ba? Ha? Magtaka si Vincent sa malikod. Una na sa dayang katanga-tanga may kisubligang mantika. Grabe na jud yung mga paluto diri So, ka-perfect ba? Pwede mo sa balay lang lutuon but syempre lahi ra po jud ang feeling nga diri ta magluto sa kabagnutan. Kung naay tay makita an amigas, apilon po jud. Sabaw. Kaya ko dran. Sa Kaya ko dran. Ay hinay pa. Hindi pa doon. Hinay kayo siya ron. And as you can see, naami diri sa likod aning kahoy kay lagi. Murag si Winston dyan. Hangin manggug kaayo so mamatay ang kalayo. So diri ami, tago mi diri nga side. Sa kalayo. Kay nindot jud unta dito kay syempre, di ba? At least makita po ninyo ang view while we are cooking, but karon na-cover jud siya kay hangin lagi kayo. Mabalong. Tigdog. Gani na utuhan jud to. Pero okay lang landong raman. Ang breakfast mo. Bakit ano si Vincent ba taga-video ni mo yawa? Taas mo kasway. Makapture jud tanan ang kalawasan. Kay batilis mo din maabot ang balambako.
Ano pila ko lamig kini siya nga corn beef doon. Okay lang. Uy, ayaw against the air. Oh, kumaya against the light. Against the light po dyan. Ba? Init ang god. Gani po. Bonita diha. Sabay ang kainit. Sige lang, mabalin lang tayo dito mga. Para po nitong to sa ubos. Ay. Most of us bay jud sa balay ha karon. I mean, most of us bay jud ha kay nagstay ra jud sa balay karon kay syempre we have to follow the protocols which is nga magstay jud ta sa tong balay. And kasagaran sa to is dugay jud kay mga tulog. Nya kay dugay man mga tulog, dugay jud makamata. Nya say malimtan na nato mamahaw, muka og pamahaw. Which is mali kaayo kay Diyos ko kabalog betang tanan. Breakfast is the most important meal of the day. And dili po tungod nga ang pamahaw ang importante, di na po jud ta maniud to. Pero ang pasabot lang jud ana, ang pamahaw jud ang pinaka-importante. So bisan hulaw man ta, gamay atong tulog, dapat mo mata jud ta para muka og pamahaw. Kay inaana jud importante ang breakfast. Kay saon man na, di ba, nagstay tag home. I mean, di ba, nagstay ta sa atong mga balay kay para safe ta o para layo ta sa mga sakit. Nya gipabayaan mo pag imong sarili, wa ka nagkagpamahaw. So, wala. Hala, kasabaan ba anin? Nag-vlog ko dire. And ang atuwa pod ba yung goal mao nagstay gani jud ta sa balay para safe ta ug layo ta sa mga sakit. Unya ikaw nga di na hinuon mo ka og pamahaw, magsakit na hinuon. So useless ra ang pagpuyo sa balay, di ba? Mao importante jud kay nga mga on jud tag pamahaw. And bisan unsa nga pagkaon sa pamahaw basta makapamahaw, pero mas the best jud eco Virginia food. Di ba? Mga hotdog, na sila chorizo, longaniza, wow, murag isa naman ata na sausage, di ba? Pero bisag unsa, basta ang importante jud, ang tumong jud is mukaon jud pamahaw. Ano na pagod na lagi ni ka. Ayaw ba? Pagod yung kayo. Di inani man ang goal, dapat brown jud siya. Pero wala lagi na baliktad. Ang mga puti-puti yun, ang gawas sa mga puti. Di ani. Aloon, gawas ang puti. Kasi nga si Katrina na jud ang nitiwas og luto. Kay ana jud kani siya sa mga luto-luto. Thank you so much, Kat. Day, mong bugan nga violet, day, maapil na itong prito. Well, look at the result of our piniritong hotdog. So, na-over fry ata na mo ni siya mo ni inaani ka kunot. Murag na ako'y naalala ba, brown pa jud oh. Wow, uy, kadlok. Ang proper day nga, proper way of like frying this is tubig jud day dapat ang gamiton. Oh, okay. So, kami kay na, kuan man mi. Kay sisigod katong pabukalan lang nila. Kanya nga nang man nagpadalag tubig ang Virginia. Try lang. So, ayun, mantika po dyan mo gigamit eh. And amo siyang gi-over nga pagkaluto gamay. No, not really over jud, but amo dyan siyang gitarong og luto kay syempre frozen ba ya. So, may possibility nga ang gawas ra ang luto, then ang sulod dili. So, mong inani ang itsura. Murag may pagkakunot jud siya. Mong pasensya eh. Wow, child. So, ayan, karon pa yung taon minuman og luto no, grabe. Nadugayan jud mi. And ayan, as you can see, nagsuot-suot ako na akong bathrobe nga halos, ako dyan yung Randolph vibes nga outfit. Try na, di dyan mawala ng pa-bathrobe na ito, no? Kaya marag, ako dyan yung Randolph vibes. And ayan, nag-photoshoot mi, nagsuot ko, ani. And then, mga una mi, Diyos ko, gipanggutom na jud mi, kay unsa na ba? Tara, let us pray. Ulit na dyan ka. Thank you so much. Happy Oh my birthday. God. Oh, gigutom na yun, me. Mga ano tag-islog. Ayaw, mga servings na. Ilaw man ang patatas. Ikaw na yun. Hindi na, hilaw mo kung nagdagway. Ato ang catsup. Ang katsup. Nanadal sa Ito, hindi mo ko sa catsup. Oh my God, bacon na ketchup. View, the riverside. Lami ra. kayo. Thank you, Virginia Food!
So pag amping mong tanan kung asa man mo karon and kung mahimo stay at home lang jud kung wa man lay buhaton nga importante sa gawas. And then ayaw jud kalimtag kaon inyong mga breakfast, inyong pamahaw, mata jud para mo kaon kay breakfast is the most important meal of the day. And kabalo naman mo ana just ko. And ayun lang, thank you so much for watching. This is Random Vibe saying wala pa jud ko isulti. And dapat sa inyo ako mag-subscribe mo. Pero kamalas ba ninyo kung makita ko mga sunod na video? Bye! Thank you so much!